Masayod ba kita nga kaigsuunan ko ni tata karon sa kahaponon? Katuod sa Ginoo nga kitang tanan mupuyo sa dapit na yang giandam kanato, na mao ang ginatawag langit o heaven sa English. Ang Diyos gibuhat niya ang langit para kanino, para kanato tanan. Kay buot sa Ginoo nga kita ngayon mupuyo dito nga dapit. Kapag adunay problema mga kaigsuunan ko, sa diha mamisunod ang sala sa kalibutan o ang sala o hinungdan nganong dili tanan makasunod sa gingharian sa langit, nganong dili ang tanan makapuyo sa gingharian sa langit. Tama mga kaigsuon, tungod sa atong mga sala. Ug walay bisan usa kanato nga takos moatubang sa Ginoo, nga takos nga mosulod sa gingharian sa langit tungod sa atong ang pagkamakasasala. Igsoon, bisan unsa ka pa man ka maayong tao, bisan unsa ka pa man ka puutan nga tao sa imong unahuna o bisan sa sulti sa uban may tungod kanimo, apan guilty gihapon ikaw sa sala nga diin maoy kabag sa pagsulod sa gingharian sa langit. Ang pulong sa Ginoo ingon sa Roma 3:23, nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Dios. So kung luingon kita nga tanan kita nakasala, wala gyud bisan sa kanato nga exact dili. Ug mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nitagka karon sa kahaponon, ang bayad sa pagkakasala kamatayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 6:23, kay ang bayad sa pagkakasala kamatayon. Tama igsoon. Ang bayad sa pagkakasala kamatayon o kini nga kamatayon mao ang pagkalaglag sa imong kalag sa atong kalag diha sa kalayo nga walay pagkapalong. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, wala gilain na pamaagi niini aron ka makaikyas sa pagkabukan sa imong kalag. Gawas lamang kang Jesucristo. Dili makatabang kanimo ang imong pagkamaayong tao. Tungod kay, bisan unsa nimo kabuutan o bisan unsa nimo kamaayong tao, ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Isaiah kapitulo 64 versikulo 6, ang pulong sa Ginoo nag-ingon na ang tanan natong mga maayong binuhatan daw sama lang kini trapo at ubangan sa Ginoo. So kung maingon kita na daw sama og trapo ang atong mga binuhatan, dili nato pwede nga ikapasigar mo sa Ginoo tungod kay kini usa lamang kahugaw at ubangan sa Ginoo. Kung kini ang liman-an nato igsuon, nainig atubang nato sa Ginoo, dili pangutan-on kung ikaw maayong tao ba o ikaw butan ba nga tao. Tungod kay hukman kita kung ikaw ba dautan o ikaw ba adunay Dios sa imong kinabuhi. Manubag kita sa Ginoo, dili pinasikat sa atong maayong mga binuhatan, kundi manubag kita sa Ginoo tungod sa atoang pagkadautan. Tungod kay ang sala o hinungdan nganong dili kita pasudlon sa gingharian sa langit. Apan mga kaigsuonan ko, dili taklangan sa kahaponon, adunay usa ka maayong balita. Naimbis ikaw, malaglag na unta diya sa kalayo nga walay pagkapalong. Naimbis ikaw, mapukan ang imong kalag diya sa impyerno tungod sa imuhang pagkadautan. Ihigugma ka sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan o tungod ni anak iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga motuo siya dili mamatay, kung dili makabaton o kinabuhi walay katapusan. Tama igsuon, kihigug pa ka igsuon. Ug tungod sa iyang dako nga gugma, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron pamatud-an kanimo nga iya kang gihigugma. Tungod kay walay lain na alternatibo, walay lain na pamaagi ang makaluwas kanimo. Sama sa kung gingon ganina, dili ang imong pagkamaayong tao, dili ang imuhang pagkabuutan, dili gani isa ang ato ang pundok makaluwas ka nato. Ha?
Bisan ang imuhang pundok di makaluwas kanimo. Ay walay laing nagipadala aron mahimong atuang manunobos ning kinabuhi kundi si Jesucristo lang ang iyang buktong anak ay iyang ipadala kapin 2,000 na ka mga katuigan ang milabay. Ang ulo sa Ginoo nag-ingon sa Juan 14:6, ako ang dalan o ang kamatuoran. Walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kanako. So mga kaigsuonan ko, nataknaa sa kahaponon, sama sa kong gingon, walay lain pamaagi, aron ikaw, usa ka dito sa langit, upuyo dito sa palasyo, dito sa langit, sa paraiso, nag-iandam sa Ginoo, kung dili si Jesus Christ lang. Sa ko nang ikaingon, dili makaluwas kanimo ang imuhang pundok, relihiyon, ang akong pundok, ang akong relihiyon, ang imuhang maayong mo, binuhatan, ang ato ang mga maayong binuhatan, atong pagkabutan, pagkamaayong tao, dili na makaluwas ka nato, kundi si Jesus Christ na ngayon. Siya lang ngayon ang buktong makaluwas kanimo, kanako, kanatong anak. Kana kung ikaw mutuo ang Jesus Christ. Ang ulo sa Ginoo na Ginoo sa Juan 1:12, sa tanan na midawat, mituo, sila giatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. So simple lang ang imong buhaton igsoon. Aron ikaw makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Dawata of tuohi si Jesus Christ diya sa imong kinabuhi. Tuo, ikaw maapulong sa Ginoo. Tuo, aron ka maluwas. Igsoon. Simple lang ang imong buhaton itaknaa sa kahaponon. Kung gibati nimo igsoon na ikaw bitantong sa balang espiritu, kung gibati nimo na daw nagkinahanglan ikaw manuluwas sa imong kinabuhi, hagiton ko ikaw igsuon na imong hinusulan, talikdan ang imong sala, induuhan si Jesucristo o dawaton siya ingon na imong Ginoo o personal na manuluwas sa imong kinabuhi. Kay sa ako nang gikaingon, walay lain o maagi aron ikaw maluwas kung dili si Jesucristo lang kana kung imong tuluhan o kawaton siya ingon nga imuhang Ginoo o personal na manluluwas diha sa imong kinabuhi. Mga kaigsuonan ko, lintak na sa kahaponon. Kung buot nimong dawaton, tuuhan si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Abli ang imong kasing-kasing. Kay si Jesus, buok musulod raa sa imong kasing-kasing. Ingon pa ang pulo sa Ginoo sa gipadayag 3:20. Nagatindog ako sa puntahan o nagatuktok. Siya makadungog sa tingog. Siya mag-abli kanako ako musulod kaniya o makigsalo ang anak kaniya. So mga kaigsuonan ko, tingali nagatuktok si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Samtang dili pa ulahi ang tanan, abli ang imong kasing-kasing o pasudla si Jesus Christ diya sa imong kinabuhi. Ingon nga imong Ginoo ug manluluwas diya sa imong kinabuhi.